Aniya na mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Headlines, flood control project sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City naguba niyang gibanla sa tubig baha. Modular tent og shelter grade tarpaulin gidunar alang sa mga pamilyang grabing naapektuhan sa linog sa Davao Oriental. Sa detalye sa atong mga balita, gibanla sa baha ug naguba ang flood control project sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City. Ang proyekto gi-turn over niadtong tuig 2020 nga halos 300 meters ang gitas-on. Nakita sa mga barangay officials nga dili makapasar sa ilang standard ang pagkahimo sa proyekto. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nagubang flood control project sa Zone 2A, Barangay Pagatpat, Cagayan de Oro City, human makankan sa tubig baha Domingo sa gabi. Kinspeksyon dayon sa mga barangay officials ang proyekto sa lugar o para nila huyang ang pagkahimo sa proyekto. Kani nga miliki sa tawan karon nga lumpag na gyud. So atong tanawon sa atong video and hopefully it will reach agencies concerned, no, and sa contractor ani nga ang pagpability buhaton, and probably the government will sani siya will act on it. One of the nga pwede imbestigahan kay Ginoo ko ang imbis na lipay ng mga katawhan kay naprotektahan na ang ilang kaptangan, ang kinabuhi ug ang komunidad, pero tanawa gud niyo magprotekta pa ni. Tuig 2019, gisugdan ang pagtrabaho sa proyekto ug na turnover pagka tuig 2020. So makita nimo sa ubos, no? Diri daan, no, ga-crack na ni mo na ilang takluban, no? Ilang trabaho to niya agi. And kani, nanaw mo na ilang takluban, no? Kita na, no? Mo na siya. No? Ipakulang, no? No, ni. Dili kini ang unang higayon nga nahugmak ang flood control project kanya tung tuig 2021 nadaot sab ang flood control sa lugar ug natrabaho ra sab dayon. Apan tungod sa pagkaguba og balik nadiskubrihan ni noon nga walay gigamit nga kabilya sa paghimo sa flood control. Sagad yuta og mga batura ang gigamit sa pagtrabaho. Ana sa 200 to 300 meters ang gitas-on sa flood control project ug 65 meters nini ang nadaot. Nagpadala na og sulat ang Barangay Pagatpat sa DPWH mahitungod sa nahitabo o ginahulat na lang ang tubag sa ahensya alang sa himuong aksyon. Hopefully it will be addressed, no, kay delikado, and natay letter ani sa DPWH, no, katong first time nga na mga cracks ani nga nagtrending, and unfortunately walay tubag ang DPWH office sa ani nga request nato sa atong konseho kay gani manita tao ga sakto nga opinion gikan sa ilang opisina kay lagi sila ang nakabalo. Gikordon na ang lugar. Giabisuhan ang publiko nga likayan una ang pag-adto sa lugar aron malikayan ang posibleng disgrasya. Kay basin og mudahili na sab ang yuta nga gidapatan sa pundasyon sa proyekto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Usa ka hostage-taking senaryo ang gisulbad sa mga otoridad sa Davao City atol sa usa ka simulation exercise sulod sa Hall of Justice sa Ecolanding Syudad. Gigamitan og drone ang CIMEX isip kabahin sa Eye in the Sky program sa Davao City Police Office. Ani ang report. Coordinated ang lihok sa mga otoridad diatong Sabado sa buntag, Oktubre 25, 2025. Kay peligro ang sitwasyon. Nakapwesto ang SWAT team sa gawa sa Hall of Justice sa Ecoland, Davao City. Samtang ang team Eye in the Sky ni Acting DCPO Director Police Colonel Manan Muarit nagapaniid sa kawanangan. Ang drone pwedeng mupwesto sa taas ng altitude ug pwede sab sa ubos aron madokumento ang panghitabo. Usa lamang kini ka simulation exercise na hostage taking ang senaryo. Gamitan og drone sa ato ang City Director
sir. Sir, muarip kay part maguli siya sa iyang programa, sir, no, kaning Upland ID Sky Patrol. Hindi na ito magamit, sir, in any case scenario, sir, no. So, isa ni siya nga ipagamit sa ato nga city director, sir, ang drones po, sir. Kinsay involved ato nga mga unit? Yes, sir, nga ito ang PCSO, sir, no, si Sir Sumagaysay, and then the Task Force Davao po, sir. Dungan nga gisulod sa mga pulis ang building aron i-rescue ang mga biktima. Base sa nahitabong CIMEX, malampuson nga nasulbad ang hostage taking. Positibo sab ang comment sa mga evaluator. Regular nga ginahimo ang simulation exercise, kauban ang lain-laing law enforcer sa Davao City. Tinguha ni ini nga magpabiling alisto ug labas permiso na huna sa mga otoridad ang angay nga buhaton panahon sa krisis. Nagdonar og modular tent og shelter grade tarpaulin ang usa ka international organization og DHSUD-11 sa Davao Oriental. Ipangapod-apod kini sa mga grabing naapektuhan sa linog sa 11 ka mga LGUs. Anyang report ni Eugene Hinutan. Nakabaton og modular tent og shelter grade tarp ang mga naapektuhan sa linog sa probinsya sa Davao Oriental. Nitong Biyernes, Oktubre 24, giturn over ang 410 ka mga modular tent ug 276 ka mga shelter grade tarpaulins alang sa mga lokal nga gobyerno sa probinsya. Gipanguluhan ni Governor Nelson Day ang hirang aktibidad nga gitambungan sab sa ubang opisyal sa probinsyal ug lokal nga gobyerno. Gidonar kini gikan sa International Organization for Migration ug Department of Human Settlements and Urban Development kun DHSUD-11. Ang modular tent ug shelter grade tarps gipang-apod-apod ngadto sa 11 ka mga LGUs nga gilangkuban sa Buston, Katiil, Baganga, Caraga, Manay, Tarragona, Mati City, Govgen, San Isidro, Lupon ug Banay-Banay. Kada munisipalidad makadawat og tag 20 hangtod 50 ka mga modular tent ug 5 hangtod 50 ka shelter grade tarps. Depende sa gidakpon sa kada lugar ug sa kadaghan sa mga pamilya nga grabeng naapektuhan sa linog. Ang tent ug tarps magsilbing temporaryong kapuy-an sa mga pamilyang nawadan og balay samtang nagpadayon ang rehabilitation ug rebuilding efforts sa Davao Oriental. Nagpasalamat ang provincial government sa tanang mitabang sa mga nalinugan na nagpakita sa panagiusa ug pagtinabangay panahon sa kalamidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! Mga kanhi rebelde gipailawom sa deradicalization sa mga sundalo. Kasaligan, durable ug barato pa nga imported heavy equipment, construction materials ang imong gikinahanglan. Bisitaha ang Jinyi Import and Export Trading nga nahimutang sa Diversion Road ning siyudad sa Davao. Duna usab sila'y showroom sa Barangay Lasang. Aduna usab sila'y branches sa Manila, Cebu, Cagayan de Oro ug General Santos City. Kung sapay imong gihulat, Jinyi na! Hinumdumi, una kita mo pahawa sa atong panimalay, siguraduha nga natanggal na nimo gikan sa imong outlet ang blower, mobile phones, electric fan o uban pang gamit nga imong gisaksak. Siguraduha nga imong gipalo ang suga kadhuman nimo og gamit. Kinahanglang magpabiling safety og luwas ang atong panimalay. Kining tipid safety tips hatod kanato sa Davao Light and Power Company, usa ka kumpanya ubos sa Aboitiz Power Corporation. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Nakahuman sa napulo ka adlaw nga deradicalization program ang 86 ka mga kanhi rebelde og miyembro sa milisya ng bayan sa New People's Army kun NPA. Nanawagan ang mga kanhi rebelde sa ilang mga kaubanan nga dili na magpailad sa komunistang kalihukan aron makabot ang tinud-anay nga kalinaw sa komunidad. Ani ang report. Ang deradicalization program giapilan sa 39 ka mga kanhing miyembro sa milisya ng bayan o 47 ka kanhing miyembro sa rebelding NPA. Apil sa gipasabot sa programa ang paagi sa mga rebelde kung unsaon pag-ilad sa tao aron mutapon sa ilang grupo ug batukan ang gobyerno. Adunay lectures, counseling ug information drive kabahin sa paningkamot sa gobyerno aron mabatukan ang communist terrorist group exploitation sa komunidad. Adunay lecture sa papel sa barangay, kapulisan o mga sundalo ug balaod aron mahapsay
ang usa ka lugar. Gipasalamatan ni Lieutenant Colonel Franklin Garcia, ang representante sa 103rd Brigade Philippine Army, ang desisyon sa mga kanhi rebelde nga mosuporta na sa gobyerno. Kay pinaagi niini mas mapalig-on pa ang matagamtaman nga insurgency-free sa Davao City nga gideklara kapin 3 ka tuig na ang milabay. Ang programa gipangunahan sa 27th IB kauban ng LGU Davao, lain-laing national agencies, DCPO, PRO 11 ug 10th Civil Military Operation. Napulo kaadlaw ang programa nga gipahigayon sa gymnasium sa Barangay Malabog, Paquibato District, Davao City. Usa sa kanhi rebelde ang nagsulti atol sa sesyon nga ang gobyerno lamang ang makahatag og gustong direksyon sa mga kanhi rebelde nga mibalik na sa sabakan sa balaod ug kasiguruhan sa ilang pamilya ug bag-ong kinabuhi. Pinaagi sab sa programa magsilbi kining tulay alang sa assistance nga madawat sa mga kanhi rebelde pinaagi sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP. Upat ka mga eskwelahan sa Maragusan, Davao de Oro ang personal nga giinspeksyon ni Governor Raul Mabanglo ug nakita niini ang mga liki sa semento resulta sa milabay nga kusuga pagtayog sa linog. Nagpadangat sab ang mga magtutudlo sa gobernador sa ilang panginhanglanon ug nagpasalig kini og suporta. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Bisan og nakasinati og kusog nga ulan ang Davao de Oro kagahapon og Oktubre 26, wala kini makapugong kang Governor Raul Mabanglo o personal nga giinspeksyon ang mga eskwelahan nga naapektuhan sa milabayng kusog na linog nga mitayog sa probinsya aron personal nga masuta ang kahimtang niini. Nakita sa gobernador ang mga liki sa semento pero ang nakakuha og atensyon kaniya ang nagbarog nga karaang Bahi Elementary School nga pulos kahoy pa ang dapat niini pero nagbarog gihapon bisan kitay og kini og kusog na linog niadtong Oktubre 10, 2025. Giinspeksyon sab sa gobernador ang Caragan Elementary School, Langgawisan National High School ug Kaloyapi Elementary School nga pulos sakop sa munisipalidad sa Maragusan, Davao de Oro. Nakaygayon sab ang mga magtutudlo nga makighimamat sa gobernador ug gipaminaw ang ilang panginhanglanon sa eskwelahan, hilabi na kadtong adunay mga daot ug nangaliki. Gipasalig sa probinsyal nga gobyerno nga mosuporta sila ug andam nga motabang sa mga panginhanglanon sa mga apektadong eskwelahan. Ang mga eskwelahan nga giinspeksyon nahimutang sa mga hilit nga barangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Gipaningkamutan sa Philippine Coast Guard ug Indonesian Maritime Security Agency nga mapakgang ang transnational crimes agi sa kadagatan nga sakop sa duha ka mga nasod, hilabi na ang human trafficking. Pinaagi sa pagpalig-on sa coordinated patrol o pakig-alayon sa Pilipinas ug Indonesia. Ani ang report ni Peng Alinio. Misalmot ang Coast Guard District Southeastern Mindanao sa Coordinated Patrol kun Corpat Pilindo nga gihimo sa maritime borders sa Pilipinas ug Indonesia. Gipakita sa BRP Capone's MRRV 4404 og personahe sa CGD-SEM kauban ang Philippine Coast Guard personnel ug Indonesian Maritime Security Agency kunon sa ang pagpakgan sa mga krimen nga giagi sa kadagatan sama sa illegal fishing, smuggling, human trafficking ug ubang hulga sa seguridad. Sumala sa Coast Guard pinaagi sa joint patrols pagbinaydo og impormasyon ug suporta sa matag usa dili makapormang ilegal nga aktibidad. Gipasalig sa Bakamla ug PCG nga paningkamutan nila nga magpabiling luwas pagpromote sa seguridad ug kapsay sa border waters sa duha ka mga nasod. Ang Coordinated Patrol Philippine-Indonesian maghatag kasiguruhan sa duha ka mga nasod sa pagtinabangay sa pagbantay sa mga border sa kadagatan alang sa ikaayo sa umaabot nga henerasyon. Peng Alinio, Newsline Philippines. Stay safe. Ito naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Anas dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newslinephilippines. Sa Facebook page, Instagram, Newsline Philippines. Ug sa Twitter, Newsline Philippines. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa mga lugar sama sa sunog o baha,
Mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!